Hi, ako si Jimboy o kaniyang pagkaulaw 101 nice shot dunk. So, mao ni akong panggamiton karon para sa challenge. Normal, di gid mawalang Oreo challenge gani. Dayon kay Pordoy man wa may gatas nga parehas atong sa Oreo o wa may baso nga parehas sa Oreo. Mag na lang sa dili ni siya promotional, dili ni siya promotional nga dili ni siya advertisement ha nga para sa ako lingaw-lingaw ra gyud ni o magsugod na ta. Kaingon wala na ko ibutangan ha dra og ibutangan na nako nakuha na ni para mo kaingon magbalik akong butangan balik otro. Okay, ano mong gamiton? Ay, siya dati. Tulo ka bala. Kalas na ba kayo gamit, ani? Ay. Nagaya o nahulog. Over 5 minutes. Over 5 minutes. Wala pa 20 minutes. Hindi ba yung kakasya? Yes! Yes! One down. Mahal ba kayo ning Oreo palipat? Kalaskig ba? Kay gatas, liman. So, duwara kong goal na masyat niya. Nabuak na. Sayang. Every Oreo counts. Sayang. Kapoy na maglabay-labay. Kanon dito, dunk oh. And guys, mo to akong nice shot dunk. Kapoy kisig labay-labay, mahugaw. Dagan yung hugaw ang... Dagan yung hugong sa loob. Hihigan pa tanin. Bah! May 5 minutes, pwede pa yung makaon. Naon sa kahugaw ang... Minsan kaya ug mauto ako ang pagkaulaw 101 Oreo na shot dunk og sa akong nonsense ang pagbuhat ani and bulok ko pila-pila ran ubay-ubay ra ang gatanaw og salamat sa iyong pagsuporta. Salamat sa inyong pagtanaw o kadush. Bye bye, see you sa next nga video. Bye.